listeners, nakasuroy gud mi diri sa ICM, no? Nice ang view, vlog tari kay December 31 mga listeners, sugat niya sa New Year's. Happy New Year mga listeners, no? Merry Christmas o Happy New Year. Kay unya sugat ata sa New Year, year 2025. Ligo. Shout out din ni Roxanne Cruz, ni Aisal Kusaybi, ni Badiday. Oh, ganyan tayo mga listeners. Shout out na lang kaya nakalimot ko. Kapit sa main bookstore. Shout out ni sa Pantas Vlog. Shout out ni Chili Wong's TV. Ni Digilux Remix. Shout out ni Ma'am Life Journey. Shout out ni Ma'am Cecil Ruben, ni Miriam Lustria. Shout out no. Putog sa Manumduman. Shout out si Junior Corino. Shout out. Ay, ito mag-shout out mga listeners kay view kay background. Shout out ni Guanday, ni remote po ka listeners. Shout out ni Ma'am Jisuli. Remote, pasensya maka sa loading. Nakalimot ko sa kabato si Roxanne Cruz, si Aisal Kusaybi, si Badiday. Isa pa ba bilain na remote diba? Shout out ni Amiga Drama. Shout out ni Palangay Drama. O ni ito mga kalisinus, kita kalimot juga mga kalisinus, no? Napamilyar na ko nga sige comment sila kung ano, sila Roxanne Cruz, si Badiday, o si Aisa Alcosaybi, o si Annalyn Samson, dahil shout out. Annalyn Buatis, si Maristel Humawan, shout out. So yata karong galaglaag sa ICM. Ito background mga kalisinus. Okay mga kalisers, to Merry Christmas kapuntanan o Happy New Year kay unya magsugat na sa New Year, year 2025. God bless mga kalisers. O karon mga ikaram, niya karon ang line sumpay ning sugilanon Lone Ranger. Marekondisyon ko na. Aha. Lain naglakaw nga tao. May kuyog ka bata. Ay ako helmet. Doon ko nila. Ikaw! No? Ako, si Lone Ranger! Ila! Nga nang imong ipasala kong lolo! Nga naman! Unsa may saas kong lolo! Lone Ranger! No! Diyan ka na! No! Hello! Tabang! Tabang ang akong lolo! Gipusil ni Lone Ranger! Lain akong pagtuon ni ato maong buto nga ako nabati. Tuwa sa kinaubsang bahin. Mabalik ko sa akong agi.
ang maong buto. Wala matingog si Lolo. Patay na si Lolo. Lo! Lo! Huwag yung bidol. Huwag mitabang na ako. Unsaon ko na lang ni. Inianagi ko sa ubos ka bahin. Yun na. Kanana sa unahan. Murag tunay taong nagbuyod. Ug may usa ka bayong-bayong. Nagako sa taong nagbuyod. Muli na lang ko. May baon ako akong nanay nga. Patay na si Lolo. Don? Don? Ma'am! Ma'am, tabangi ko, ma'am. Nga no? Unsay ni tabo? Gipusil lang akong Lolo, ma'am. Ha? Kinsa nagpusil? Gipusil siya itong gingalag Lone Ranger. Lone Ranger? Uy, sa akong Lolo. Nagkuyog naman si Lolo niya. May motorsiklo nga may unong. Dayon, yaming ipahunong. Dayon, nagpaila siya nga. Siya si Lone Ranger niya. Gipusil niya akong Lolo. Unsa? Tabangi ko, ma'am. Maluwi ka, ma'am. Okay. Tabangan ko ikaw, dong. Kinsa pangalan mo? Rinaldo. Patik. Huwag kay laing sultihan sa imong gibuhat. Ako lamang pawiks nakasabot. Di gyud ka manulti sa uban. Ako lang. Huwag kay laing sultihan. Ako na gyud ang nasayod sa imong gibuhat. Nakasabot. Uligi. One down. Maghimo kapag laing milagro. Okay. Unsa? Naruha ang gisulti mo, Drago. Unang milagro. Mao gigipusil nako ang usa ka tiguang ug may kauban nga bayong-bayong pa. Mao'y nakasaksi sa kong gibuhat. Ug naibaw ko kung ang mga tao musumbong na gani katong maong matan-on mutuo kayo sila. Ug naibaw ang bayong-bayong nga ako mao si Lone Ranger. Good. Pero, kiunsa nimo sa pagpahibaw nga ikaw si Lone Ranger? Simple lang. Sa diyang miuno ako kay nagmotor man ko nagsakay man kong motor. Ipauno na ko ang motorsiklo. Gisangpit ako sila. Uy! Milingi kung nangutana ang tiyo. Ngano mo. Akong gitubag. Ako si Lone Ranger. Pang! Bulsay. Tumbang tiguang patay. Good. Arihan yun ko kay may bonus ka kanako. Another bonus. Salamat, Agaon. Di ara ang binulangga. Thank you. Pulutan. Idiwalwal pag-ayo. Langga, murag malipayon ka. Kinahanglan yun nga mag-happy ko. Hapit na ko na nga akong birthday. Okay. Kinahanglan nga magmalipayon ako. Binulit siya, bino. Okay. Pulutan na sad, pulutan. Ug sa dili madugay, daghan na gyud ang mangita ni adtong Lone Ranger. Langga. Tanaw na to. Dili ba siya mulugwa gikan sa iyang lungag nga gitaguan? Ngano di ay langga? Pangitaon siya sa katawhan. Ug silutan. Patyon si Lone Ranger. Unsa? Kung si kinsa man siya, magmahay siya.
Ganong naabot siya dinhi sa akong teritoryo. Iyang gitugaw ang akong teritoryo langga. Kinsakit ka na siya lang gasa. Wa ko mahibaw. Unsaon pagdakop nga waman siya mailhi. Dili siya magdugay, Jennifer. Dili. Bay, hapit na mo sa pakadlaw. Pero pas chiri. Mulakaw ko. Pangitaon ko siya. O, kasam naman si pangita, ah. Bahala na. Bisag asa. Ah, ayaw na. Asa? Nagpaingon din eh. Si Chiri na na. Salamat. Salamat nga niya na siya. Nag-short lang siya. Nami ang Chiri sa? Ngas mo sama-sama. Oh? Nagpao. Kukoy. Nagkao pa. Oh, nag-sunglass. Sunglasses na. Ah, nagkarabir shoes. Gikan kang nag-jogging? Oh, Dili ka ang magkumpiyan sa ron panahon na, Desiree. Ni Menong paasa. Doon na nahitabo. Ha? Unsang itabo ah? Usa ka lulo ang gipatay. Unsa? Mao ka na. Diin may tabo. Naagian ako. Ug patay na ang maong lulo. Oh, Apan diha ang apo. Nagsigi og ako siyang apuhan. Ako gipangutana og unsa nahitabo. Nitubag siya nga gipusil kuno ang iyang apuhan. Bisag way sa. uy, kaluoy good. Kinsa ba siya nagpusil? Ginganlan og Lone Ranger. Unsa? Ha? Lone Ranger? Si Lone Unsay Ranger. Lone Ranger? Lone Ranger. Mo'y nagpusil sa iyang apuhan. Kanyanong nahitabo ka na? Nisugilon ka na ako ang apo sa nahitabo. Unsay sulti? Lone Ranger. Abinakog ang kontra ni anang Lone Ranger. Mao ka mga taong dautan. Pero lakip di ay ang inosente. Og tiguang pa, kipatay. Cherry. Maapil siya sa akong listahan. Badyan ko. Bay Kukoy. Anong nahitabo ka? Imong gipusil ang tiguang? Kukoy. Naguban ko ta. Anong nahitabo man? Nga si Lone Ranger ang nagpusil. Ha? Naglibog ko, Kukoy. Kinsa ang naghimo ni ini? ni ano si Draco lang ka. Good. Dinhi ka lang, ha? O lang ka. Muduol ka lang kung tawgon ti ka. Sure lang ka. Dili pa ka na mao, Draco. Unsa ba? Kuwang pa. Dungagi pa. Oreglado. Sige, dili ko magdugay. Ato na ko. Og mahimo, labaya o Granada ang police station. Pero importante nga mahibaw sila. Nga si Lone Ranger ang naghimo niini. Klaro? Oh, karido. Sige, ato na ko. Ato na ko. Sige, Ato na ko. padayo na ako! Padayo na! Dako pagkuha ka karong. Kinanglan nga mulampos ka sa kong gisugo kanimo. Klaro gid kaayo nako. Nga napati nako ang mando ni Karido nga tukang Draco. Ay,
Nabaya ang police station o Granada. O kinahanglan, nga mapalutaw nga si Lone Ranger ang naghimo nila. Pero sa tinudanay, ikaw ang naghimo. Klaro ba? Klaro. Pero sa ingon, si Lone Ranger ang pasangilan. Kung mawanted ka na si Lone Ranger sa kapulisan, kung ilang mapatay, klaro. Ganito. Aray na ko. Tuan na si Draco. Tanawon tag-asa kutob ang imong abilidad, Lone Ranger. Imong gitandog ang kamalinaon sa Hacienda Miranda. Imong banggaon si Garrido. Nasayop ka. Ikaw ang mahimong alaot. Balhibos ilong. Langga. Jennifer. Asa na si Draco? Tuwa na, Jennifer. Unsa may imong gisugo niya? Awa. Kuan kining, akong gisugo. Nga kinanglan nga, mahibaw na. Kinsa ang kriminal nga nagpatay sa mga trabahante sa Hacienda Miranda. Ay, di ay pa. Importante nga mahibawan aron kasilutan ang makasasa. Dili mahimo nga magpadayon siya. Ug dili bayo. Og siya mao si Lone Ranger? Oh, Jennifer. Paminaw, Pawiks. Unsa ka na, Draco? Doon ay laing milagro nga imong buhaton. Unsa man? Paminaw. Manulis ka. Reglado. Human sa pagpanulis. Mangrehab ka o batanong babae. May problema. Tagkuways ka na. Butagal kang dako, Pawiks. Buhata ka na sa labing madaling panahon. Kaysa matagigim nga ikaw mo lampos. Premyo. Tag 5,000 pesos lang. Reduta. Pero makagurdo ka. Unahon mo ang pagpanulis. Kay makakwarta kita niya na. Ang mana. Marugod ta. Sa pag-ipaabot mo. Kinsay giplanuhan mo na imong tulison. Awa na. Ako na bahala na. Ako na. Usas mga negosyante o kupra sa lungsod. Mauwi akong target. Nakasabot ako. Negosyante kupra sugdaghan pang mga baligya diha nagkadaiya. Si Mr. Tu, yan. Kanda! Si Mr. Tu, yan. Ni anak ko at bang sa tindahan ni Mr. Tuyan. Daghan pa kayo ang customer. Nasato pa, daghan o galin. O kay daghan o galin, natural, asa mapunta ang galin. Ari na ako. Magpabot ko sa hustong higayon. Ang say plano ni mo, Bejeng ko? Kinaglang muliho ko. Yay. Dili mahimo nga pasagdan ko ang maong mga panghitabo. Diyan si Lone Ranger. Manunoy gipasanginlan sa linuog nga kamatayon so sa katiguang. Nya, kuy ko ha? Kinalang kag back up ini. Kuy ko. Dili na ko, Koy. Unso. Mahimo ka lang sa gaban. Ngil ara to kasulti. Maginusara ka? Oh. Ako rin usap ko, Koy.
bantay lang nga akong asawa. Ha? Ato na ko. Lain ang pagkasulti. Sa gabal ko ko. Ang nindot ato kung yung gisulting yung pabantayan yung asawa. Ay! Oh, ako may pabantayan ng Dechiri. Iyay, kana na ba Dechiri? Hindi ta kasabot. Suguon tagpalugos ni. Ay! Mabunog lang ta. Ako mga customer, Ako mo balik lang. Ako kaon pa. Let's break pa. Let's break. Kaon pa ka. Okay, balik lang may Mr. Taiwan. Kamo alauna, kamo balik, ha? Balik. Oh, balik. Balik lang niya. Balik lang Balik. Gawas na mga tao. Ako kaon pa. Ako gutom na. Tao. Ka-helmet. Yasod. Hay! Ako salado pa. Let's break pala. Let's break. Eka, balik lang. Masala kining akong suwat. Sama ka na mo suwat? Basa. Ano ikasuwat man ni amanta ato bang manta? Dili kami dawat solicitation. Dili na solicitation. Sama na. Basa. Ikaw, dili masabot. Basa lagi. At sa kini, ha? At sa pakini. Hatag tanan ni mo kwalta. Ako tilipatay ka. Lone Ranger. Lone Ranger? Ikaw si Lone Ranger? Ayaw na pagsaba. Bigyan na. Pinagdali ko. Uno. Dos. Ayaw na pag-imo daw talagang. Kay gation ako rin mong daan nilang akong armas. Ay gipailaw na ko sa akong jacket. Yatag ng tanan ay mong halin. Ako hatak sa emo. Ako hatak. Magaling. Ako kuha pa ako kwalta, ha? Ikapaabot lang, ha? Ops. Dili ka musud. Diya ka lang. Ako kuha pa kwalta! Naibaw ko. Kanadiyagi mo. Ayaw pag marumaro. Kanang tanan. Sud. Tanan diya sa ka. Kuha, Huwag ihatag na ko. Pagaling. Magpalit ko reserba ning akong motor. Anak diyan ang tindahan. Tuyan store. Magdali ko. Ana sa iba kwalta. Ana. Salamat. Ako'y kapatid. Kuya pa na. Kaya pag ako ang iyang uwas, bukan sa kong pistola. Magdali ko! Abierto pa di ay. Kay naibagong lalaki nga nigawas. Nag-helmet. Okay. Misa kayo siyang motor. May nigawas. Nagpakitabang! Ako tulit! Ako gitulit! Tulit! Kisa na tulis ako, sir. Kato sa kay mo, tol. Siyate, may Lone Ranger. Ano siya? Diya ka na, sir. Gugno na ko siya. Mulakaw ko, Kukoy. Ayaw. Ay, paglakaw. Di pabantayan na ba ka ni Bayjanggo na ko? Ansa? Di na kong bantayan mo niya. Kung sabihin nung dahil pabantayan man ko, Hindi pabantayan lagi ka. madlog siya, nga doon ay mahitabo na ko.
Ana, gyud. Kokoy, wala siya ang kahalukan pa. Tungkol kay may nahitabo na nako. Sa? Di ka na. Uy, Dechiri! Di ka palakton! Dechiri! Nangagig igwan, Dechiri, oh. Bangkong na niya. Ay, wagin pa to, oh. Ay, may padayin yun. Asa ka siya? Basin pag maapsan ako siya. Katong nagtulis sa insik. Nga nagpaila. Nga mo si Lone Ranger. Basin pag maapsan ako siya. Ihurot ako. Ang ikusgo niya akong motor. Di ko makatugot nga makahimo pa siyang daing kadaot. Kwarta na! Ubay-ubay ginig ako na. Napil pa iyang mga alas. Ang iyang malong nga relo. Huwag ang iyang malong nga cellphone. Bangas ka. Doon na checkpoint. Bumalik ko sa akin. Animal! Dili may mo badagpan ko nila. Oh, animal, patrol. May aksyon ko na ko. Hugaw pa mos paburot. Wa mo kay bao, nga rider ko. May mong pasuoton ko ginay motorsiklo sa kakahuyan. Mga buhanga mo. Sige, dukod, dukod. Kukod mo! Asan ka siya, David? Uy! Kusog ka motorsiklo. Nga ako'y kahinag mo. Katong motor. Motor nga gisakyan sa tulisan. Patrol ka. Sa mga polis. Kung wak ko masayop, katong motorsiklo ang ilang gigukod. Mopil ko sa paghukod. Sole. Ako dili palikya. Ako close titahan, kay ako gitulit. Oy, gitulis ka. Ay, kita may nagtulis. Lone Ranger! Siya lang, Lone Ranger. Ay, mausa nang tuhanang. Nagpusil sa katiguan. Ay, palang dugay. O, karon nakahimo na sa dugay krimen. Oy, paskilan, tuhana. Ako, hulot ako halin. Lagi ako lilo. Oy. Ako telpon. Oy. Padayon kita mo sa pagkukod ako, Pues, tanaw na to, magkapadayon ba mo sa pagkukod? Isuot mo sa kakawian o sa mga bungtod-bungtod ni Yap. Ninago. Isuot ako sa kakawian. Dali mo! Sunod mo! Dali! Sungugon ko ni sila! Hoy! Yun ang patrolkar. Hoy! Mga pulis! Dali mo! Tukod mo na ako! Ako si Lone Ranger! Dali! Buang, ipabutan pa ko. Di ko malisang anak. Tukod mo! Tukod! Ang patrolkar. Nihunong. Sir! Nihunong man mo. Isuot sa kagawayan ang nagmotor ang mugikukod. Mautotohan na, sir. Ang tulis dili palang yudugay sa Tuyan Merchandise. Unsa? Sir, tuguti kong ako'y bugo ko diya, sir. Unsa? Gukno na ko siya. Magkapay! Isuot sa siya sa kagawayan.
may tingaling magsusi ko dito sa lungsod. Oh. Si Kariro. Hello, agaw. Onsa na? Nahimo mo na ba ang ikong gisugo? Abot lang sa resulta, agaw. Unsa na lagi? Pinungdan nga nanawag ko kay gusto kong mahibaw sa resulta. Padayon pa nga akong kinbuhaton. Paabot ka lang, okay? Bye. Samok. Dong! Na-checkpoint, oh! Muna. Saman? Wa kay illegal? Okay. Okay, hunong ta. Okay. Sir? Ano na kami gigugod? O sa nga tulisan, ganyan lanog Lone Ranger. Lone Ranger na sa... Oo ka na! Uga sa paingon, sir. Awa na may magkapalayon tungkol kay misuot sa kakawian. Nitungas anang ibabaw nga bahay. Diha, misuot diha sakay sa motorsiklo. Pero doon ay miyagpas kaya. Kinsa, sir? Usa ka mailsog nga sibilyan. Migugod. Kinsa? May diretso gugod. Gipungan ko ta pero diretso man. Sakay sa motorsiklo. Color black ang motor. O ang plate number sa motor 1100. Dili. Si Django. Siya ang nigukot. Hugaw, pabos-paborot mga pulisa mo. Huwag mo na himo! Nindot sa didinita. Mura sa dog. Kuan kinay lumbaan ang sumuturo. Tugay, doon ay mga hampa-hampa. Mga ugdo, mga yuta. Kaya maayo kayo magpaluparan sa motor. Og, ni ako sa pangubahin. Doon ay motor sa pikas puntod. Surrender na lang sa pulisan! Uy! Ikaw nagturis sa tuyan merchandise. Usa ampo na lang! Uy! Kinsa man kining ganahan. Uy! Hanggaw! Ayaw pagpanghilabot! Huwag kay labot! Kung dili ka mo surrender sa pulisan, ako ang pudakok mo! Uy, hanggaw! Suwaye! Uy, anak. Magkigduwa maganin ako. Sige. Maglilulingaw ta. Magilukdanay ta ni bukid. Dali! Gukda ko do! Gukod! Nagliko-liko sa siya. Ug muayri pa siyang motor. May bunglo. Tanaw ang asa ko ito bang imong abilidad. Ning higayo na. Magamit ako nga akong kahanas sa pagsakay ng motor. Nahimo ko kong champion. Sugay dyan na ni hadlo ko. Machinong manislasyon ta. Kung hadlo ka, ako'y drive. Ikaw drive? Oh, ako'y drive sa motor. Ay, kapala ka. Abangan akong imong motor. Usa ka libo ang akong iabang. Uy, pero... Sige na. Ako'y da sa motor. Angkas ka lang. Okay? Sige. Langka, nagsige mo kakunit sa imong cellphone. Nagsige kong tawag ni Draco. Dili naman makontak. Balhibos ilong. Ay, basin og busy. Buisit!
Kisapot ka lang ka. Gisapot ko! Pulutan, oh. Aw! Animal, distansya na lang siya o 5 ka bungdo-bungdo. May apas gano'n ka naman. O kamausang palupad sa iyang motorsiklo. Pues, panahon na gano'n kung mupadayon ka ba. Ang akong armas. Makigduwa kas kamatayon. Pues, tanaw na. Kung kinsay mo hagba gigas motor, huwag na'y kinabuhi. Murag, naganoon na siya. Kini. Mamatay ka rin kabuhanga ka! Ganahan! Nipalayat sa iyang motorsiklo. Kinip! Talay na katugpa! Sige! Bukod! Kinsam ka ni karahong nangas pagkukod ako. Dili man ang pulis. Wa mag-uniforme. Bisag asa ka. Bugtong di ka. May dagang tao. Diya sa tindahan ni Mr. Yan. Up. Onsay ni tamo? Gitulis si Mr. To yan. Gitulis. Kinsay nagtulis? Kwan, gingan lang o Lone Ranger. Lone Ranger? Lone Ranger. O dili na ka na maayo kinanglan nga madakpan sa kapulisan ka ng gingalag Lone Ranger. Nawa, kikukot na kunos mga pulis. Unsa? Di bangkog na. Kinanglan makalikay si Pawix. Ma'am, ngalibad sa siya ta. Doon na rabay, gagkong bato, itong magyan, uyaw kayo, libaw kayo. Kanaog na lang. Ha? Naog lang po eh. Okay. Okay. Okay, sige, kanaog na. Pero ang motor? Huwaman ako. Saan itong bayan na eh? May kalisang. Balik lang ko sa agi. Tipon ko sa mga pulis. Animal ito, Hara. Naalagya po na. Nagsunod siya na ako. Muno ko. Na masiguro na ko nga mapunting ako sa kagayo. Hapit na naman murad ako sa magasin sa kong armas. Lugar na magasin. Dini, anhin ako siya at ngi. Narasiya. Sige, padul pa. Padul! Kinip! Animales fuertes! Miha pa siya sa motor. Miha pa siya ugurya. Nagpakilid sa motor. Bituyok! Ingon sa, may balik sa agi. Kanahan kinitawana. Naan sa siya. Kinip! Mar, huwag yapon may ko. Tuwa na sad, ikis-ikis motorsiklo. Hapit na lang mapahigna ang motor. Animal, wanay balang magasin. Kinanglan ka, mapatangit ka buang ka. Kinanglan yun. Sige, balik. Asa na ka? Balik! Ano sa siya? Kinip!
Patyong tigang animala ka! Nadia sa unahan. Nabati na ko ang buto-buto. Niyan ako sa ibabang nga bahin. Oh, tuara ang motor. Si Django ka to. Tuara ang taong nagpusil ka, Django. Oh, si Django! Nahong sa motor! Naigo ba ka siya? Django! Limbarok lang. Agin mo buhaga ka. Oh, runay babae nga nasinggit. Dito sa pikas puntod. Dito sa pangan nga Django. Patay na siya. Patuga ka man taon, no? Gukod-gukod ka na ako. Oh, naguko siya. Sana! Muna'y pago ni mo buhanga ka. Yan ang mahilabtanon ka. Patay ka noon. Ni ako. Aron, tiwasan kang buhanga ka. Kung patay ka na, patyon pagyunti ka. Be, walingon di ka, be. Aron sa ingon, makita na ko ang dagway mo. Niya. Yapop! Kung iya kong iswipan. Umping ka na yung mukha, boss. Buhay akong kamot, buhay akong kamot. Buhay kinit. Mamatay ka. Hapit na matumong. Hapit na matumong ni mo ang sumbuhan sa akong armas. Nakalikay pa ko. Uwan ay balang imong armas. Ako nasan. Karoon ipakita ang imong abilidad. Mano-mano! Ikaw di ay ang nagpaka-Lone Ranger. Huwag kay labot! Yab! Ops! Ops! Nagkasagang ka pa sa akong mga atake ni mo, ha? Hamag ba? Hamag! Yab! Ops! Padayon pa sila nagsangga. Nilihay si Django. Uli paus kini. Nilayong si Django sa maong tao. Huwag nagatumba sila. Nahilawang si Django. Nili. Kana. Gitusok ni Django ang mata sa kontra. Lubag ni Django ang bukton sa kontra. Gituyok ni Django o giyakan. Nabalik ang bukton. Wasto na, Django! Langka, kisa kitawgan mo. Ay, pagsige pangutana. Oh, just asking lang gani. Tumaga ko, Draco! Akaon. Kumusta na? Nahimo mo na ba ang akong gipabuhat kanimo? Oo, Akaon. Good! Kinsay biktima? Kuan, kinig. Si Mr. Ian. Mr. Ian? Oo, Mr. Ian. Pero unsa man? Magsulti lang ko dito. Unsa? Pay! Kalitse! Balhibos ilong! Kaya gipagngan ko niya. Nga magha. Hey! Jennifer, at timanaw na ang atong panagsulti. Ayaw na ng cellphone. Ang ni anak mang kangadili ko magsigig pangutana. Pulutan na pagig ka. Pulutan ba? Unsa day problema lang ga? Pulutan! What's the problem lang ga? Wa, Jennifer. At timana na ang imong kaugalingon o pangandam. Alang sa umaabot imong sangka. Lang ga. Dinhi ka lang ha, kay musuroy ko. Manghagdaw kog balita.
Gamiton ko ang akong big bike. Narang tindahan ni Mr. Rian. Dagang tao. Mr. Rian! Agang galito! Agaw galito, may ikani, ah? Oh, sabay na itabo, ha? Ako gitulit. Gitulit ka ni Ha? Lon Ranger. My God! Uga sa karon ang nagtulis. Nadakpan ba? Ha? Wala, palisulta. Gay ko kot mga pulit. Kinahanglan nga madakpan. Muhatag na ba kugante sa magadakop kang Lone Ranger o sa kamilyon? Na mga pulit. Sir! At naman! At palita! Nadagpa na si Lone Ranger. Unta! Malhibos ilong! Nadakpan si Lone Ranger! Nadakpan dyan ay! Talamat, nadakpan! Talamat! Nganong nadakpan man? Tungod sa pagtabang sa usa ka maisog ang mulupyo. Unsa? Malhibos ilong? Magkahatag igaro 1 million, Sir Garrido. Unsa? Dili ba mga manganay mong sakad nga muhatag ag 1 million pesos? Yes, muhatag ako. Pero ato nang sutaon, ha? Kung dili ba full guy ka nang hinakpan? Oo. Full guy? Oo. Hibaw ka na karong panahon na. Ang mga tao, pulos na maro. Masin og full guy ka na, ha? Masuta ka na karon. Piagi sa pangilan ni Mr. Yan. Kung nagtulis ka niya, mao ba ka na tawanan? Mga napailang ang Lone Ranger. Asa karon na nadakpan? Pahingo na sila direk. Sir Garrido. Okay. Excuse mo na, ha? Sugo sa lawas. Mangihiw na ko. Nakana singot Sir Kaledo. Iya ihi o nagawas iya o. Toko tingali sa 1 million pesos. Kalitse! Labong nga balhibos ilong! Dili makuntak si Draco. Murga, doon sa tinuod nga nadakpan na. Kabaniyaga, balhibos ilong. Sao na lang, kung siya ang nadakpan. Draco, inutil kang dako! Draco! Di ko mukuyog sa paghatod ano maong dinakpan. Cherry. Ang importante nako nga masuta nato nga may marka sa scorpion ang iyang sampot. Pero bisag iyon sa ratos pagpatugan. Bigyan mo angkon. Ya ka na. Tuwa na siya. Gisiniyasan ko sa pulis. Pasundon ko nila. Sir! Musunod ko. Sundon ko sila. Ilandad doon ang mga tao. Dito sa biktima. O sana? Liyan ako. May ka na. Huwag ka mula ka, Mr. Garrido. No. Dili mahimong mulakaw ako. Tungod kay gusto kong makakita sa giingon ninyong Lone Ranger. Nagradyo ka na kung akong sakop. Doon lang sila. O sa? Balhibos ilong? Gipaningod kang mayo, Mr. Garrido. Kuan, init ang panahon. Bitaw sa no? Mr. Yan, nganong nakaingon ka, nga ang nagtulis kanimo, mao si Lone Ranger. Tungod, suwat ya kitulo sa ako. Suwat? Asa ang suwat? Dala tuwat, iya hatag sa ako. Asa naman? Ako labas sahor, ha?
Ihatak emo tanak kwarta. Kotele patay ka. Lonyendel. Unsa? Tama ka na. Ako pugos hatak ako kwarta. Lakip na ako lelo o silton. Ilngiga ko niyang tulisana siya. Ganun nagpailamang yun siya. Siya wa hatlok. Agsaray tulisan nga magpaila siyang kaugalingon. Isok siya, metikaleto. Dili baka ni paagi. Aron sa ingon, bakuha ang akong gitanyag nga 1 million pesos. Mr. Garrido. Pasinog strategy kini, ha? Nga tunay magpakalon ranger. Unya, madakpan aron sa ingon, makuha ang premyo nga akong gisaad. Kung kinsay bawat mo ipasabot, Mr. Garrido, nga maghimo niya lang maong pamagi o strategy. Kining ako, ha? Kami ba? Dili. Kining ako, paminawa. Klaro ka. Klaro. Kining magong ako, mga panglantaw lang kini, Sir Police, ha? Kay, imposible mo kayo nga magpaila ang usa ka tulisan, dili ba? May punto ka. Pero, sama ba ka-imposible sa dihang gipatay ang usa ka lulo? Naghilak ang apo, nga mitugan. Nga ang nagpusel siyang lolo, nagpailaw sab, nga siya si Lone Ranger. Sir Police? Dili man bakako ng usa ka batanon. Ang apo sa tiguang nga misumbong, nga naghilak, nagkakaos sa patayang lawas siyang lolo. Mitugan kalamo, nga sawa pa pusilang yung lolo, nagpaila ang mamumuno. Nga siya mau si Mr. Lone Ranger. Kuan, Sir Police, ha? Mausap ka na ang akong natingadan, ha? Kay kung ikaw, dautan nga pagkatao, nga nung magpailay ka man sa dang maghimo ka agreement. May punto ka. Nakinanglan kinigdugang imbistasyon, kinang tugang pagtuki, Mr. Garrido. Pero adaw na ako'y pagduna. Basig doon na siya nagkaplano na ini. Ang importante nga nasakpan ang nagpailang nga Lone Ranger. O masuta nato kung kinsa yung kinitawhan. Inungdan nga niya, nagpaabot ako. Aron mailahan kini, kung kinsa siya. Atong paaboton. Oy! Si Jennifer! Siya ka na, ana. Jennifer! Naglisod pagkalaog sa motor. Bitaw na. Langga? Nganong tiyak ka din Nganong tunay mga pulis o daghang mga tao? Kapa. Ako kitulis man. Natulis na ako. Mao si Lone Ranger. Lone Ranger? Lone Ranger. Ayaw pagkapilapil, Jennifer. Hala no. Lone Ranger. Maminaw ka lang. Langga. Salamat. Nabalik si Cherry. Nabalik na. May kayo pambalik si Bajango. Yan ang complete nung Salamat ha. Cherry. Okay. Diin magagikan. Ha? Diin ka. Nadakpa na ang nagpaka-Lone Ranger. Si Bajango? Ansa? Ansa si Django? Kukoy? Cherry ba? Pasabta ko. Unsay nasakpan ang napaka-Lone Ranger ba? Nasakpan na lagi. Pero tayo sang, anong naingon man ka nga si Django? Si Django ba ay ang Lone Ranger? Ay, kalitan lang ko ato. Kinsa man ang nasakpan nga nagpaka-Lone Ranger day, ha? Usa ka upaw. Og may marka ang sampot nga tanga kon scorpion. Upaw? O niya Nganong naibawaan man nga siya nagpaka-Lone Ranger? Tuwid kay siya ang nanuli sa usa ka dakong tindahan sa lungsod. Mo ba? O kinsa man nakadakop? Si Django. Si Django? Siya ay nakadakop? Si Django lagi. Og hapit siya mamatay siyang gibuhat. Day! Kaya kung naigo pa siya sa dihang gipusil siya ni atong mga tao, patay na unta siya.
Buangod. O asa magkaroon si Bajanggo? To kuyog sa mga pulis. Og nahibaw-an ra ba? Nga muhatag ko ng sigarido og 1 milyon ka pesos kung si kinsa ka itong makatudlo og makadakop kang Lone Ranger. 1 milyon? Isa sa ato pa milyonaryo na si Bajanggo? Nga naman. Nalipay ka? Ang 1 milyon na guna. Isa may di malipay. Wa ko malipay, Kukoy. Nga nagutaon, pilam di mo. 1 milyon na guna. Tungod sa sapi, gitulis kami, Kukoy. Ug gipahimudsan ang akong pagkapapay. Siri? Malipay lang ko, Kukoy. Kung makita nako nga wa na'y kinabuhi ang taong nag-among-among kanako. Ug ingon man, mahibaw-an na mo. Kinsa ang naglugos ug nagpatay sa akong anak na si Inday Fatima. Wa pa may laki lang ka. Wa pa'y naapot. Magpaabot ka. Paabot lang. Gisapot ka lang ka. Ayun na pangutana. Malhibos ilong. Buset! Kanang lang ka. Di ka gustong madakpan si Lone Ranger? Ha? Oo. Tinuod ka na. Nan karon mura lagi wa ka malipay. Pag-ilom, Jennifer. Pag-ilom! Ay, ngano bang naapas mo ka na ha? Anong naapas ka na Anong nibiya ka rito sa bahay asyenda? Tungod kay magpalikog akong mga galamiton. Wala ko'y tissue, wala ko'y panty shields. Mao ba? Mao ba na ka na? Langka mo na tingali na. Tuod. Hanihonong na. Shh. Uy. Si Draco baka nadakpan. Dili si Draco. Uy. Si Pawix ka na. Hala, mauna siya. Nagkikpunog. Upurag. Hala, balik man na iyang bukton. Ka na. Makanatiya. Makanatiya, Lone Ranger. Nagasiguro ko, ma. Ako siguro. Siya, si Lone Ranger, Siya nagtulis. Siya nagtulis sa ako, Di lang yun ka magpagkasayo, Pawix, sa pagkanta. Tiya. Muawit ka ni kakaroon. Ngayabag. Ako'y mangunay sa pagpatay ka ni mo. O tara ko, kinsa pa ang imo magawan? Sir, Polis. Sir, kanit ha? Mr. Carrero. Niya, may paduol ko ninyo. Kining, mauba kini siya ang nagpakaroon ingnon nga mao si Lone Ranger. Positibo siyang gitudlo ni Mr. Yan. Siguro ka, Mr. Yan, nga mao kini siya. Siya ba? Pero sigurado ka ba? Ha? Tiya. Aya sol up. Aya, gidakon. Tiya, siya midol sa ako. Mao ba day? Sayang dagway. Ako kayo kaklaro takway kay nagpulpis helmet ng tiya. So, full guy kini. Mr. Garrido. Doon na kabay laing saksi. Si Lone Ranger. Ako, Garrido. Django! Managkailan ka mo, Sir Garrido? Oo. Kaila kami ni Django. Tungod kay kaming ubana ang magkuntis sa lumba sa motorsiklo. Kaila kami. Karon ba sa ko maklaro nga siya na kini? Katong kingalag Django. Mao sabi kini ang nabiktima sa tulis. Gilugos siyang asawa sa Scorpion Gang. Nahibaw ko, Sir Police. Nahibaw ko. Kini siya ang nakadakop ngayon tawara. Nga nagpaila nga mao si Lone Ranger. Ikaw, Django? Mao ang nakadakop ka niya? Ako, Garrido. Og diin mo madakpe.
Dito sa Bukirambahin. Naginukdanay kami sa motorsiklo. Suot sa kakahuyan ug ingon man sa kabatuan ug mga bungtod. Django. O karon Sir Garrido. Ikataw ko ba ang ganti? Nining Django nga mo idagadagup kang Lone Ranger. Sir Police, ato nang sutaon. Kung wa ba'y mga bangag kining maong pagkadakupa? O nara ka mo. Imo man kanagtaniyag. Matag ka. Okay kayo. Pero dili ka matag, huwag kami maymo. Ikaw mitanyag nga mohatag ka sa kamilyon ka pesos ngadto sa tao nga makadakop kang Lone Ranger. Tinawad ka na. Muhatag ako. Pero kanang way buslot, way loopholes ba? Basig, managkaila kining duha. O niya, nagsabot nga mo'y magpakaroon ingnon nga mao si Lone Ranger. O si Django Rasad ang mudakop. Nasayop ka, Garrido. Tungod kay pisan gamay. Wa sa akong hunahuna ang pagdawat o premyo. Ug labaw sa tanan, dili kami managkaila. Mas kamo pa ang magkaila. Uy, labo nga balhibos ilong. Unsay? Mitugan siya nako. Nga amigo ug kaila kamo. Uy! Unsa? Yana. Nga no good town. Wa ko makailay ng tawahan, oy. Ilhon man nimo siya o dili. Basta kinitugan siya kanako. Nga managkaila kamo. Unsay gipanulti mo? Ha? Unsay? Garrido! Ikaw na! Ayaw na sige namte! Buong-buong nito, Hana. Mangdamay ka no. Imo kong idamay. Ha? Amigo ta? Kaila ta? Tubag! Ha? Mr. Garrido! Kung di ka matuob, iapil ka na mo pagdako. Uy, Sir Police. Dili ako kitugot ang bunungan pa rin mo. Gusto mo, sir? Garrido? Kining makalagot manggod. Huwag yung ko mahinumdum nga. Nakaila tikang buhanga ka. Balik ba ganing ako bukton na kuladahon bago na imo. Tungod kay imong gibuling-bulingan ang akong pangan. Sir, dito ko magdugay. Sir Police, ador ko. Kung gikinahanglan ko ninyo, may bawalan ko. O, Garrido, adto na ko. O, pahibawon taga. Kanang tawhana, may markang tanga kung scorpion sa iyong samput. Django! Sir Police, salamat sa inyong dali nga pagresponde sa hitabo. O tungod niya na, may premyo kamo kanako. Ayaw lang, Sir Garrido. Amo ni trabaho. No, mohatag lang ko nimo og pahalipay, ha? Ayaw, sir. Sir. Matuloy. Uy, wa si budawat sa kong gitanyag kaniya. Gusto tingali siya nga mabalhin og layong dapit. Sangpiton ko nga kong kumpadre. Nga usas sa ilang labaw. Pusit wala. O si Django pa ang nakadakop. O si Pawix. Si Draco. Kinahanglan nga mo pasabot si Draco na kunini. Kaya kung dili siya maayong mo pasabot ka na ko, putlan ko siya sa iyang tila. O katong Pawix, ipahipo sa ko dito sod sa prisuhan. Pahiluan ko siya dito sod sa prisuhan. Kaya murag, madamay ko niya itong tawhana. Welcome, my hero. Unsa hero ba? Ikaw ko din nakadakop kang Lone Ranger.
bay Kukoy. Ay, usap pakitabo ha? Paminaw. Ingon ani ang nahitabo. Nyano kinid Draco. Unsa kining hitabua ha? Nabo nga balhibos ilong. Gusto ka? Ha? Gusto ka ba? Mawasag ka ng utok mo, ha? Relax lang. Usay relax lang. Ha? Ngahapit na kumadamay. Nitugan pa kiningadto kang Django. Nga kailaw amigo kami. Mikanta si Pawix niya na. Kotura na niya. Wanay lain. Unsay wanay lain? Pasabtay kong mayo. Kay putlan ti karos dila mo nga ka. Ikaw ang akong gisugo. Ganong lain ang naghibo ini. Ganong si Pawix man. Ang ikang magpasalamat nga ako ka ng kibuhan. Kaya kung ako pa mismo, labaw ng peligro, kaya naibaw sila ng bata-bata ko ni mo. Unsa? Maro, mani. Mau ko na. Ako itong gibuhat nga lain ang akong gipabuhat sa imong gisugo. Dali ka na ako, aron kung maabot ang higayon, nasama ni ini, safety ka. Huwa kay sabit. Balhibos ilong. Ako na kuning giplano mayo maro mani. Lain ang akong gipabuhat. Aron kung madiskuhido, layo ra ka sa sabit. Klaro. Pero ang kanahan nga Pawix, miingon nga amigo kay lami. Pero wa mag-ingon nga ikaw may nagsugo. Ano, kada pa nag-amigo, bisa kaso na. Dili ba day mahimong amigo ang usa ka tao? Naibaw sila nga, ikaw sa iyong pagkatawa magkagipili. Batang tiguang masugarul di sugarul magkikamigo ka man. Sa badiay kung makaila, manakaila ka mo niya, amigo ni mo ang maong tao. Dili ka na sa, dili ba? Tuod sa no. Noon, dili kayan nga ikaw maratol kay ikaw maghinagsuko. Labo nga balhibo silong. Mao ka na. Busa ilag karatol. O diya, doon na may laing paagi na nahibaw daghan mata o mataor sa loob. Daghan nagkagalalay nga to pasok na sa loob. Diba? Mahimo man to nga imong ipatipi. Nahibaw ko na. Pailuan. Nasayod ko. Tawaw gari. Ako na kinang plano. Dara pa rin. Busa ikapala ka. Pero Simple problem. si Django. Si Django nahibaw nga si Pawix. May marka nga tanga kun Scorpion. Pero wa sila mahibaw nga... Hilom, Draco! Hilom! Kita ra, nagsultihanay. Wa mahibaw si Django nga ikaw mauy! Hilom, Draco! Tapuang agod. Pwede sigaas mga matang garido. Pag-ibaw nga, ikinakadako pa doon tawanan. Dili madrawing ang naong ni Garido. Ano? Kanya, ang premyo. Huwag ko magkapasana. Ha? Kaysa akong pagsabot, gustong muli kay si Garido sa ingisaad. Mo ba? Ug ko'y doon ako'y nasabtan. Nasabtan nga unsa? Nga kadtong tawhana, gisuko nila. Aron pagdaot sa tinud-anay nga Lone Ranger. Paidiyan ko. Nagkaduol na sa tinuod. Nga ang mastermind sa nahitabo sa akong pamilya. Mao si Garido. Paidiyan ko. Mao ka na ang tinuod, Bay Kokoy. Kung katinhing dapita, hipalgan ko ang daghang mga tao nga doon ay tatak na Scorpion. Kung natinood man ba kung sa'yo mahitabo? Mauna ka naging kayo na. Magaksanay kami si Garido. Kamu magaksanay?
Nga bayod na mo? Apil ko. Magaksanay kami. Kung kinsa man ang mag-una ka namo sa impyerno. Bay Django. Biya ka una. Buwangan. Pero, ang premium tangga naguna, oy. Ako ay diskarte ini para mo premium gas querido. Nagkakita ko sa inyong paginukdanhay ug sa inyong panagsangka. Cherry. Saludo ko. Nabati na ko ang imong tingog nga nasinggit sa akong pangan. Sa diyang niya, nagpatighog ko sa motorsiklo. Ug nagtuo kong naigo ka na sa pagpusil. Ug sa imong pagsinggit, nabuhi o gamay ang akong pagtuo. Nga may bili paday ko nimo. Mawili magganitas mananap. Tao na pa. Cherry. Salamat. Ngawa ka maunsa. Naningkamot ko sa pagpanalipod sa kong kaugalingon. Aron sa ingon, matuman ko nga akong gisaad nimo ug sa atong anak. Ug hinaot ka mulapos ka. Kutob sa mahimo. Unsa man to'y resulta sa paghatod ni Madong dinakpan niya to sa negosyante ug sa kapulisan. Dito si Garrido. Unsa? Gusto mo rin kayo sa iyong gisaad. Gimuhatag siya og premyo kung madakpan ang tao nga nagtakuban sa pagka-Lone Ranger. Unsa? Basin ko na og full kay ang nadakpan. Unsay puti pasabot? Nagduda siya. Nga paagi ka to aron makapremyo siya. Mugawas ang iyang 1 million pesos nga iyang gisaad. Langka, may nanawag sa imong cell. Kinsay na nawag, eh? Si Kukoy. Si Kukoy. Adi Harao. Ambe. Hello, Kulukoy. Agaong Garipo. Garido, dili Garipo. Di ba sa Kukulukoy? Nganong nitawag ka? Doon na lang ko yung mga puntos nga magpusta kang Black Power. Very good. Tanaw na ko, murag, kuan, murag, sadya gining imong birthday. Natural. Agaon. Pero, ako nang natagang ibitasyon sila sa Bayjango. Murag nakasulti na ko na ko, ana. Nakasulti na ka? Nakasulti na. Pinamdam lang ko din mo, nakasulti na ko. Pero buwang nga! Ano man? Ay! Di ba nandugay ba? Nagkita min Django? Mao ba? Buwang nga! Siya ako doon nakadakop itong taong nagtakuban ng Lone Ranger. Unsa? Nisulti siya? Misulti siya, naman. Misulti siya, naman. Nagagit ka? Wah! Uy! Klaruhan ang imo. Wawan! Special na ako. Misulti siya na ako. Nga siya nakadakop ng Lone Ranger, naman. Nanasan ang unsa man. Pero, kuan, kining, koy, angay panaglaruhon. Kay basin og sinabutan ka to. Aron sa ingon, makapremyo na ko. Sakto. Pero abi ni mo, ang aging tumano ning imong gisaad sa katauhan o sa kapulisan. Okoy. Nagaon tumana. Saman? Saman? Unsa man? Unsa man? Ang ako ba, muhatag ba ka? Kasultihan ti ka. Kung di ka batang premyo, mahimo kang bati. Usa? May sulti ko nimo. Mata di ka batang premyo, mahimo kang bati. Unya, ang nadakpa ni Bayjango, nagpagka-Lone Ranger, imuha pa din amigo.
Dili na tinuod. Baka ka na. Hindi to na ko amigo. Kundi ka mo hatag sa premyo, musamot ang pagtuo sa mga tao. Nga, kung sabo ni mo itong tawahan na. Oh! Unsa? Saman. Unsa itong gisulti ni mo? Saman. Unsa do? Kung di ka muhatag, ngilad ka sa mga tao, umusabot na pagduda nga, imo tong tao. Migo ta. Migo ta. Migo kita, saman, ha? Wa ka mabuang. Migo ta, nabuang noon. Tabangan ti ka. Tambag lang ako, ha? Ihatag ang premyo. Kung di na may ihatag ang premyo, likado ka, pero ihatag ni mo, bilab ni mga tao, saludos lang ni mo. Kukoy. Pilar ko na 1 million, God. Para tukar na sa manok. Para na sa manok, di ba? Patuktok na sa manok. Di ba? O kwarta, maya kwarta na iskutan. Naglapok, ning kwarta na ko. Gani. Ayaw ka within na 1 million. Ay importante mo, daig di mo ang mga tao, labi na ang mga pulis. O, mawag tampay na pagduda. Nga imo tong amigo tong nagpakalong ranger. Di ba? May punto ka usap. Nga saman. Saman. Matag ka ba? Kanang 1 million nga magkuha ni mo sa tubang kasayon. Di ba? Oo. Nga saman. Saman? Saman. Matag ka ba? Tanaw na ko rin mo. Kanang 1 million pagkagamay, ana. Pamina ako sa imong panudlanan lang karon na gamay ra tong 200 million. Di ba? 1 bilyon ang akong kwarta. Natiya mo na. Dili kay milyon lang. Nga saman. Unsaman? Unsaman? Muhatag ka ba? Muhatag ka o dili? Saman, ha? Unsaman? Ihulga ko ni mo. Uy! Ito, nartag unsa muhatag ka pag di. Para mismong kayuhan, ihatag ang premyo. Saman? Unsaman? Mura magnipangumo ka niya speakers linya. Uy! Nangutan na tagtarong ni mo. Unsaman? Okay. Atol sa kong birthday. Ihatag ko ang maong premyo. Kana! Ano ba saksiyas tanan? Hindi kasama ko ni mo. Uy, nalipay ko diri. Daghang tao magkasaksi. Ang imo nga special nga bisita magkakita. Nga ikaw, andam nga mo gastos imo sapi. Ala sa kahusay klinaw. Mura imo kong ipanudlo ni maayong uy, may kikagakson sa imo hukom sus kay gini. Ay, may punto ka, Kukoy. Magkamao ka na. Mauna. Ano mahimo kang humot sa katawhan o sa kabulisan? Buhatan na, ha? Masa magituliso ko niya? Uy, may kikagakson sa bilib ko ni mo. Duta, ayuha, gini. Adi. Si Django, saan mo bilib siya ni mo? Di na siya magduda ni mo? O ganong magduda man siya? Ganong magduda siya? Nakonsabo ka to tawa na. Huwag ka. Wa, lagi ko'y labot. Wa, kung makaila to tawa na. Lagi, kay gini mo. Di apa ka din. Ayuha mo. Tukon ko ni mo. Dili kakson di ka. Adi. Bilib ko ni mo. Ako tuong ko ni mo. Ayuha gini mo. Hiba ko buutan ka. Di apa ka din. Di apa ka din. Kalain yung paminaw na nang imong sultihan. Magkakos. Maglibog ta. Bitay ka na, suko ka. Aw, kanang imong gingon. Saman. Kanang imong gingon nga buutan ko. Saman. Mao gyud ay akong kinaiya. Unsaman? Unsaman? Ihatag nimo o dili sus kay gid. Ay ihatag na ginako atol sa kong birthday. Kana. Kuwangkos pagto. Ihatag niya. Sa ako nang gikaingon. May phobia na ko ni anang kwarta. Kay kung wa pa tong kwarta ni Django, dili unta kami tulison. Ug wa unta ko mabiktima sa panlugos. Pero day, anugon man. Para nako, dili anging dawaton ang maong kwarta. Dawaton lagi? Maot na ta, o di dawaton. Bisik isang tao na ginahanglag kwarta. O nara ninyo. Basta kay ako dili ko oyon. Ang mahinungdanon ako karon. Mao ang kamatayon sa mga sakop sa Scorpion Gang. Kukoy. Dawata ba
anugon king 1 million. Dawata. Dawata ang 1 million pesos. Yang ihatag atol siyang birthday. Mao na karon ang birthday ni Garrido. Ug mao na sab karon ang Games of the Warriors. Cherry. Upadayon ka ba gyud sa pag-apil sa Games of the Warrior? O, Django. Moapil ko. Wa ka ba batia o kadlok? Nahurot ng akong kadlok, Django. Ug ang nagpabilin, mao ang nag-alintabok kong tinguha nga mapalgan ko ang mga tao sa Scorpion Gang. Gibatid ko ang dakong kabalaka. Kung unsa may sangputan na ng imong pagkabuhaton, Jerry. Ayaw pagsulti, anak. Hinuon, hangyo na ko nimo. Dasika ko, Django. Aron makabaton ko og dugang kaisog og focus sa akong pagkabuhaton. Ayaw huna-huna ang akong kalautan. Mo'y isintro si muhuna-huna ang akong kalampusan. Kung inguni ana ang akong gibati, nga dunay kabalaka. Kana nagpasabot lang. Nga dili ko gustong tunay daw tang may tabo nimo. Ayaw na, anak, Django. Ingugan ako maminaw, anak. Ayaw na lang ko papati apa, anak. Kay mutoy hakaw ang akong pagbati sa pagmahay. Nga ni adtong higayuna, nga diha ko sa kaalautan, way nakaluwas ka na ako. Pero ikaw mismo, nakakita sa akong kahimtang. Una kong naparalisa. Tungod usab sila gibuhat nila. Husta na. Husta na. Mangandam na ko. Hinaot ni makasabot ka na ako, Jerry. Jennifer! Langga! Happy birthday, Langga! Salamat. Salamat kayo. Nagsadupahit ka? Pag-audition lang. Tungod kay sa dili matyukay. Sugda na ang torneo. Hinay-hinay na ang yabot ang mga bisita. Okay lang ka. At exactly 10 o'clock in the morning, sugda na ang torneo. Tungod kay daghan pa kayo ang mga activities. Ang akong special quorum sa akong mga ka-birds sa manok. Ay, Langga. How true nga muhatag yun ka sa premyo ni atong makadakop ni Lone Ranger. Yes, Jennifer. Langga, 1 million ang imong ihatag. OMG, how big naman. Ano ko na mo ang kwarta? Pasagdi lang ko. Tungod kay gusto lang ko nga ang tanang tao, ang tanang tao mudayig usab ka nako. Nga way bali para ka nako ang kwarta basta ang kalinaw ang importante. Langga. O atul sa paghatag sa premyo, ako pagyod nga i-anunsyo nga si bisan kinsa katong maghimo og kadaot dinhi sa atong dapit. Magbasol sila. Tungod kay dili gyud nako ikatukot nga mahitabo kana. Tabangan ko ang kapulisan aron masumpo ang dautan nilang binuhatan. Bitaw, Langga. Bitaw. Anak yun, Langga. O niya, na ang mga dagko nga ranggos kapulisan. Na ang mga kumpare na kong mga politiko. Busa, muday yun sila ganako. Wow! Saludo ko ni mo, Langga.
Hala, sige, diha ka na, Jennifer, ha? Tungod kay naapay daghan nga tao nga nagmanyanita ka na ko. Oh, happy birthday lang ka. Pulutan. Ah. May diwal-wal, gyud. Ah. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat kayo sa inyong pagmanyanita ka na ko. Ilabi ka na, Randy Bandido. Nagpasabot lang ka na nga mahal ko ninyo, ha? Akong mga trabahante sa Hacienda Miranda. Sige, pangaon ka mo. Andam na ang lamisa para ka ninyo. Masa na, Draco? Nagabot-abot na mga participants sa Games of the Warriors. Ipaimutang sila sa holding area. Niabot na ang unong. Well, 7 na silang tanan. Apil na nila sa kwenta na si Jennifer. Bamalit. May kinaanas, Jennifer. Kinsa malay kuwang, ha? Si Black Flower. Gusto kong makita kina si Black Flower. May mauod ka kung muabot na si Black Flower. Bay, yan na ta. Si Chiri, wa pa maabot. Pabuto na to, Kukoy. Huwag siya papatod ni mo. Sa kailay motorsiklo. Di siya gusto nga madamay ka. Kung sa isang putanan ng tanan. May pagsalig ko niya, bay Kukoy. Kung nabalaka lang ko. Kung mag-abot lang, Jennifer, nandlo ko nga lupigon si Cherry. Kukoy. Bay, nana. Naabot na si Cherry. Nana siya. Di ba ilan? Di ba ilan nga siya si Cherry? Tungki, nagtap-tap siya naong. Ug may pun mga itong mga buwak sa iyang maskara. Kukoy. Tana. Manood na ta. Magunata niya. Tana. Agaon. Unsa naman? Biabot na sila. Kinsa? Ako nakita dito sa registration ang pangalan nilang Kukoy o Django Nazareno. Di agiday si Django. Agaw. Og naibaw ka na sa imong buhaton. Atagan ko siya karon og premyo nga 1 million. Tungod itong pagkadagog ni Lord Bridger. Ipakita lang nato nga formal natong gihatag kaniya ang maong kantidad. Usa ka bag nga papel di bangko nga tag 1,000 ka pesos. Usa ka milyon ka pesos. Pero inigpauli niya. Ako na ang bahala. Agaw. Good. Asa sila karon? Kanang naglakaw. Si Kukoy kana, di ba? Nagkuyog sila og niya ng Django Nazareno. Okay. Palayo na. Kay sugaton ko sila. Agaw. Ano siya ko? Ni agyod si Django. Nitambong yun siya. Agaon, boss ganito.
Kulukoy. Welcome. Labaw pa kang welcome. Ay! Happy birthday! Thank you. Dire. Ka-cute kini mo bi ang aping. Ikaw, dila. Buang. Ay! Django. Ay, akong bigo ay. Ingog sad. Kumusta, Django? Happy birthday, Garrido. Django. Glad to see you. Gikalipay ko nga nitambong kayo ng akong pagsaulog sa akong birthday, ha? Pagkaswertihan ni mo agawon? Yan naman, Kukoy. Sa imong birthday, natulog sa adlaw mo na tawhan. Unsa? Ikaw yun, Kukoy. Diyan pikas aping. Dila. Buang. Sama, katawam ka. Hey! Katawam ka? Ha? Nang katawam ka? Unsa man? Ha? Wala, malipayan ka ba ng adlaw ni mo tawhan? Malipayan ka ba, ha? Natural. Sinabi kay ni si Django, ha? Ang karibal na ko sa bisan unsang butang. Yati ra? Garrido. Nya saman. Unsa man? Ha? Gagit ko nimo. Wow. Kana klaro ha. Pero ingon lang gyud anang buhay sa tao, ha? Tao. Dili ba Django? Lagi. Sa gugma, nagkaribal mi ani. Di chere. Pero siya ang nilampos. Bida Ganyan ribal talaga ang buhay. Ribal kayo mo saan niya saman? Kokoy! Unsa man? Wow! Saman? May pagdumot kang ba, Django? Ha? Sulti. Saman? Pagdumot? Sulti. No. Ayaw kay sikiti mong naong magka-English nagnaong buhanga ka. Klaro lang ba? Abi ni mo, Kukoy, dugay na kito. Gilubong ko na kito sa kalimot. Niya saman? Siya ang may swerte. So, adawaton tayong kamatuuran. Niya saman? Og lain pagyod. Sa lumba sa motor. Si Kanrako. Og si Django ang champion. Niya saman? Ha? Unsa man? Naminaw ko nimo, makaingon jud kog unsa man eh. Hey! Kana, amigo mo. Natural. Ang magmakikontra ko kang Django, ha? Malibag ako nimo. Managlahing dagan sa among kinabuhi. May ginimong sus. Pero, luoy ka lang, Django. Kay nabiktima ka sa mga dautang tao. Kamay ginimong puligip, sus. Tinood ka na, Garrido. Mayo gikay ka. Sus, Nabiktima ko sa datang tao. Ilabi na sa scorpion ka. Di ka subo ko kayo. Pero, di na tamagisgot, ana. Gaskilid, Dayo. Usa man! Purma ka niya butangan ni mong kilid, Makihaggan ba? Pagklaro, ha? Abi ni mo, ni ata karon. Aron maglipay. Magsadya, ha? Maghudya ka. Magsaw, tas pagpangaon. O mutanaw sa nagkadaiyang pasundayag karon din eh. Bantok ni bitaw kini. Unsa man? Birahan mo na. Ha? Dili. Puro magitudlo ni mo na yung kilid sa bantok na. May kisan ba? Kaya may tao. Sultihan ko kamo doon ay espesyal kurom karon nga pagkamimuon, ha? Alang sa mga sabungiro, nga kong mga higala. Okay? Langga! May abot na ang tanang partisipante sa Games of the Warriors. Asa sila? Django, Kokoy, tanawon ta ang mga partisipante sa Games of the Warriors. Sila suot sa holding area. Able. Suot ka mo, Django, Kokoy. Dili bay. Suda yun. Ay, naa sila. Kana sila. Mauna si Cleopatra the Tiger. Ya, kana sa siya, mao si Deborah the Snake. Wala, ngigagod. O kana siya, mao si Marcosa ang manananggot. Jesus. Kana siya, kana. Monica the Iron Butterfly. Jessica the Panther. Teresa the Monkey. Okay. Yeah.
Uwang ugusa. Gawas ka mo, Jennifer. Meron ko. The Black Flower. Black Flower? Ha! Welcome! Gusto kong makita ang tibuok mong dagway. Pwede ba? Black Flower? Ayay mo tanaw man. Pwede ba, Black Flower? Man lang. Kumano lang sa sangka, Sir Garrido. Aha. Nga naman. Malang gini ang akong regla. Sa higayon nga mo apil akong sikater niyo. Mao ba? Muna iyang silbing. Naanda, nagaon. Palihim na, palihim ng iya. Mao ba? Nya, saman. Ha? Saman? Sa'yo saman, Kukoy. Sugod na ba ta? Kuan ba? Ilag pusa. Okay. Nya, saman. So, welcome kamong tanan. Ning maong kompetisyon. Ang tanan, doon na premium daan. Ati. Okay. Ang mahimong kampyon, dako ang akong premyo. Second, third, o fourth. Pila may premyo, ha? Pila to? Ha? Pila premyo? Sa nasuko ka? Wow, inang Maraging pamaak kasi mong nga bibuang ka. Oo, siya ganahan tang minor premyo. Kubaan ko, dakos premyo ba? Pila man, ha? Pila? Himuon na kong 150,000 ang kampyon. Ha? Second, 100,000. Ni kagod. Third, 50,000. O ang fourth, 30,000. Plus tag 10,000 daan sa tanang participants. Wow, nasa day. Yes, sad. Muwaw. So, why mo uli nga bakante ang kamot? Naagi mo na. Tabag day. Okay. Tabag. Yes na sad. Sige lang, yes ni bayan, no? Tagsalaman kahugna ang akong gusto. Yes na ron. Tag 3 minutos lang. Kay makita ng daan diha ang puntos. Okay. Hoy, gutudo. Yeah. Dili ko gustong mahago ka mo. Hindi ko gusto anang mahago kay mo. Diha sa 3 minutos, makita na nako ang inyong abilidad. Yes na ron. Yes na ron. Klaro! Yes na ron. Pangandam na ka mo. A few minutes from now, sugda na ang torneo. O sana? Nanampiring kung parisan sa magsangga sa Games of the Warrior. Okay. Masaha ang pairing. Ang listahan ba kini? Mga participants. Number 1, Cleopatra the Tiger. Mao na ang lista. O di, number 2, Deborah the Snake. Number 3, Marcusa ang manananggot. Niapil. Monica the Iron Butterfly. Jessica the Panther. Teresa the Monkey. O di, Black Flower. Ikaw, Jennifer, kato si Jennifer. Naamsa kang Jennifer. Jennifer, Cat's Killer. Jennifer Cat's Killer? Oo. Nagbutang sa siya, bunyag siya, gawgalin. Jennifer the Cat's Killer, ha? Oo. Anong ka na may ginangapangan, ha? Waman siya magpaibaw ka na ko. Jennifer the Cat's Killer. Mao na yung gisulti din ako. Nung ipangutan naman ako, anong butang naman mo Cat's Killer. Mato niya kinilang ang iyang ibutang. Kaya ng uban, pulos sa dunay pakapin sila mga pangan. Busa, iyalan sa gibutangan, ang iyang pangan, umaw na iyang nahununaan. Cat's Killer. Mao na gisumpay din niya. Jennifer Cat's Killer. Ang iring ra ba gagmay kay pa. Jennifer ang elepante. Pero okay nga po. Jennifer the Cat's Killer. Ang iko ang basi niya. Ganong mo manay ipangan? Ganong mo manay pangan? Ganong the Cat's Killer magyot? Ang igingon ka na ko, nga inighuman ko nimo o turjak mataga ka lang ko. Balhibo silong! Akiron, kinsay nagparis, ha? Upat ka parisan. Okay.
ang magparis ang unang parisan. O ni, ha? Odd number niya, even number sad ang magparis. So, ang numero 1 nga parisan, ang 1 ug 3. Numero 1, Teresa de Monkey, kontra sa number 3, nga si Jennifer the Catskiller. Uy, ang unggoy giring. Ang unang parisan. Ang ikaduha, ang even number abod, 2 ug 4. Kinsa? Si Monica Manananggot versus Deborah Knight. Manananggot ug bitin. Ikatulong parisan. Ang number 5 ug number 7, si Jessica the Panther versus Monica the Iron Butterfly. Butterfly, ha? O Panther. Ang ikaw pa? Ang 6 ug ang 8, Black Flower versus Cleopatra ang Tiger. Cleopatra the Tiger. Kumbate general. Gusto kong sugdan na yun. Kaya nagpaabot na ang mga tumatanaw. Pero yun na ang kasado. Ang pustahan ay sulti ati ka. Ano sa naman? Ay mao kong mangutana ka. Mao gyud kanay angay na ko'y pangutana mo. Plastada na. Kumusta man, ha? Plastada na. Kasado na. Gawas kung naapay mo masyar. Okay. Larga. Pero masyada kang Jennifer, ha? 100,000. Mariglado. Jennifer the Catskiller versus Teresa the Monkey. O karon, niya pa'y laing masyada para kay Jennifer the Catskiller. 100,000. Larga! Gikas na yun. Gikas na na. Gikas na na. Nindutan niya na. Nindut nila. Trilling na. Nindut niya. Nindut niya. Oh, Kukoy. Nga saman. Masyada ba ta? Saman, ha? Saman. Saman mo naman digpangumo ka Di buwang ba? Masyada pa ba ta? Saman. Sige. Nga saman. Masyada pa. Another 100,000. Lagi, ha? Okay. Diya pa. Jennifer the Catskiller! 100,000! Pato ko na! Ali. Jennifer mi, ha? 100,000! Lagi! Oh, lagi. Wala. Sugal na kaon. Sugal na. Bajin ko! Sugal ka? Oh, bajin ko. Sam ka? Sugal ka di? Tanaw ko. Ha? Tanaw ko. Ano eh? Abay lang og gamay, ha? Ginagmay lang dyan ko. Para malingaw ka. Ay, pugsa. Ha? Ay, pugsa. Tinanawan ba? Ay, pugsa ba? Kamu lang, Garrido. Okay. Anak ba? O karon, sugda na paraksan ka. Jennifer the Catskiller versus Teresa the Monkey. Sugda na. Ay! Tanawa rong abilidad ni Jennifer Catskiller. Tanawa ron, ha? Ha? Tanawa. Baca ko. Oh, Kukoy. Ay, dana. Ang higa. Hala! Wow! Knockdown! Hala, igo! Up, knockdown. 1, 2, 3, Higa ko na. 4, 5, Higa. 6, 7, 8. Okay ba? Hala! Ang higa ko na. Dadaw mo din. Go. Pati Jennifer, kusugag pati do. Hala, lihay kayo Jennifer, lihay kayo. Hupa ko na, hupa. Pati! Uy! Knockdown sa... Gabiha! Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 na. 9 na. Down na! Hala! Down na! Congrats lang ka! Yeah! Pass your paper! Pagaon, dinhi sa ka. Diha sa ka. Ngano man? Ato na ko itong akong tao, si Black Flower. Diha sa ka. Diha sa ka. Baya, murabi kong iro ngay mong gitulisok buwang ka. Dili in tao. Gawon di ka. Diha lang ka. Ha? Diha lang ka. Sige. Ato na ko. Ato ha! Og, ang utana akong magkabot sa silang Jennifer de Catskiller. Lagi. Ha? Oh, lagi. Kung kaya ba niya? Lagi. Ato na ko.
Chiri, saman. Nakita ni mo ang abilidad ni Jennifer? Nakita na ko, Kukoy. Nga si tanaw ni mo. Sa buhat lang kitaon, Kukoy. Matay ha? Taray, doon na. Matay ha? Kamu mga wires. Liba. Nakita ninyo unsa ko si Teresa the Monkey. Oo, kita mi. Jennifer, ngiga ni mo. May pagkaya ka mo tumbling ha? Oh, yes, Kukoy. Yes. Tumbling sabi. Ha? Tumbling usab. Kunya no. Hoy. O ikaw, Black Flower. Kaya mo ako? Ha? Kung di tayo mag-abot sa championship, surrender na lang. No retreat. No surrender. Unsa? Oh, okay. Let us see the scattered. Natabilibag ako ni mo da Jennifer. Ay, Yes, Kukoy. pulutan. Hoy! Ay, Yaga, arabulak! Nakalimot ko. Ngan ni diwalwal kasi mong dila, ha? Nangayong pulutan si Kuko. Balhito silong! Kulukoy kang dako! Oo, nya saman. Unsa man? Gagit ko ni mo! Wow, oy! Umahagin to agahan di ka. Kuan ka ng... Kuan, nangayo lang pulutan niya. Para ni mo. Kay, nahibaw kung gigutom ka. Ha? Maro kang dako! Langga ni daog ko, langga. Padaplen! Nagaano ti ka? Nere, ako na ini atubang nimo. Ang pulutan! Lihatag ni mo gaon. Ayaw! Ayaw sa mo, Garrido. Oh, ako mo isa mo ka na noon! Sorry. Kisa na malay mo? Kukoy mo? Ikaw, you're Adi, ay! the best, langga. Ang pulutan! Idiwaluan pa kayo! Iagin ako. Uy, ayaw! Ayaw! Ako rin eh! Alright. Alang sa sunod na panagsangka, Marcusa versus Dibura. Wa may bango si Kukoy. Nalibiya ko dito. Umisuroy ko sa palibot. Akong suituhon ang uban pa mga lugar din. Kung asa ang sarang magyan. Ug kinsay ako makita. Dito na pita. Doon ay agyanan. Ug na ay duha ka tao nga nag-istambay. Mga kwartya ka na. Kay doon na may uniforme. Doon ay nag-abot-abot. Mga pulis. Tingnan eh. Gidapit usab kini ni Garrido. Aning iya karong birthday. Doon na pinanood nga. Nanak-Amerikana. Mga politiko tingali ka na. Kukoy, sugda na ang laing sangka. Suman, di ka ba mo tanong? Ayaw pagkatiman na ng silpon mo. Unahon mo ng silpon. Naamon ko mga sugal-sugal niya akong ginagmay ba. Di rin ako, agaw na. Ako sa ating masahian di akong manok, si Black Flower, para kondisyon ba? Abot siyang sangka, kuntaan ng ngigar ba tingin ng iyang kunto? Si Cleopatra, the tiger. Sige. Tanaw na ko ang imong labok, Black Flower. Kaya way siguro mupusta ko nimo. Labok man. Ayaw na lang, sir. Mapildi nga ka. Usa? Magbasol ka. Balhibos ilong. Dili ko magbasol kung kwarta ang mapildi. Para ka na ako, sir. Dili ko gustong musugal ka. Sige.
Ati man ang imong tao, Kukoy. Sige. Ubalik ko dito. Nga saman. Usay saman. Didap. Sus. Usay sus. Nagpaminti maga. Usaman. Ha? Kasukmagon ka na ko? Wow, kasukmagon agaw. Tikaw. Ingon ko. Pus. Swerte ba kay kasugal. Pus. Pura magbutangan ko ni mong buhaga ka. Wow. Uy, dili. Aw, lagi. Padayon. Padayon dito. Sige. Alin ako. Ay. Kukoy. Kukoy asas dyan ko. Dito. Ako itong gibiyaan. Giyari tika. Aron ngutan ako nimo kung kaya ba nimo? Kini kay ako nang giintrahan. Nakaya o dili mo padayon ko. Kun Dre. Pulutan. Sa? Yawa, nasipyat ko. Bikas nito. Warm up na. Shadow fight lang muna, shadow fight. Ayaw na, Kukoy. Di Chiri. Sunong katos Django. Anong nawa man siya? Aga ko mga batos. Tuara, nagbantay sa gate. Ay! Dool dere! Panidin ninyo. Pangita. Ibasin og asa to siya. Ingalig maghimog milagro. O gaon. Hala pagdali. Lihok na. O gaon. O kung makita nimo nga mangawat, sila, patya. Areglado. Agaon. Dili kita angay mo kumpiyansa. Nakisabot. O gaon. Alis ka. Asa magka siya? O kanansog ka na ang panagsangga nila ni Marcosa ang manananggot versus Deborah the Snake. Chiri. Oh, Kukoy. Kisay mo daw. Midaog si Marcosa ang manananggot. Mama? May isa magkikaway manananggot ang si Marcosa. Oy, ano rin kanyang bunal si Deborah? O ang sunod, mo na sila si Jessica o si Monica. O guman nila. Ikaw na. Black Flower versus Cleopatra the Tiger. Agaw. Oh, yano. Ipangita kasi mo mga amigos nga mga subugero. Ito na sila. Mapit na magsugod sa pang special quorum. Sa dili pa. Pakanuno na nako sila. Okay. May isang ano na. Unya, saman, kinidri, padayon? Ipadayon ang sangka. O pahibawa lang ko. Inigabot na sa higayon sa sangka nilang Black Flower versus Cleopatra. Interesado kong mutanaw sa mong sangka. Areglado, agaw. Happy birthday to you. Mura mong mga patay, mga paniyaga. Repeat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Labo nga balhibos ilong. Welcome. Thank you. Kaganihawa kumakauyon, mura kong patay. Okay, mga kumpadre, salamat sa inyong pag-ari, ha? Sa dili pa ang lain nga kalingawa, no? Mga uno na kita. Okay? Humanong pangaon, painit sa dungga. Muna importante din ang kanta. Dili, ito importanteng kanta. Naidaghan akong imno nun. Gusto mo whiskey? Naidaghan. Brandy? Na. Beer na. Lagi. Pili lang.
A la larga! Talaga! Meron na yun. Ang akong mga bisitang mga pulis na naso sa kalamisa. Patagan ko sila og lami ang pagkaon. Kadtong mga inasal nga pabo. Gusto kay sila ni Ana. Psst! Ay! Kamo! Atagi og espesyal nga pagkaon ang atong mga bisitang mga pulis. Ayaw kamo pagyaya, lihok na! Dagko kayong area kining compound sa Sienra, Miranda. Sabay Kukoy. Hello, Bay Kukoy. Asa na ka? Muaway na si Jerry. Ang Black Flower, Mrs. Cleopatra. Mau ba? Dali na. Para doon ay kadasig si Jerry nga pakisang ka. Tanaw ba na akong Blinkos Cleopatra? Doon ay record nga gipakita. Undefeated din si Cleopatra. Sa napong kaaway, why pildi? Kung kakadaghanas kontra, na inutil. Unsa? Dali na yun. Oh, naan ako. Sige, bye. Hoy, nagusap ka dali. Iya kong itiunan sa pistola. Mangawat ka no? Ug kawatan, dili na mo ang ibuhion nila. Unsa? Unsa man kahaang sulod nga mahitabo. Mga kaigsunan, sundan nyo sa pagpaminaw lain pa mga sumpay ng sugilanon Lone Ranger. Sugilanon nga sinawato gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring, Randy Lacorda Tayad. Audio editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Lacorda. Dalit karato sa RMN Drama. Videohan ka doon. Kapit ang vlog, okay. Musta yung channel? Okay rin na. Kasi pagkaya mo na doon? Ha? Di mo traba kayo muna. Ha? Sticker? Wala ko sticker? Bukaw kapahin mo. Ikaw kay sikat mo na naghanap ng sticker. Sticker na? Sticker na? Marami sticker na. Kurang mo. Ilumit ka sa motor ko siya. Shout out, Densky Vlog. Densky Vlog. Densky Vlog. I-support sa mga Facebook page sa YouTube channel. YouTube channel niya guys, Densky Vlog. Oh, Densky Vlog. Huwag niyong kalimutan ha. Sa content mo po? Lingaw-lingaw? Oo, lingaw-lingaw. Sa sayo. Densky Vlog. Densky Vlog. Jules Bit. Ah, vlogger? Oo, vlogger na. Jules Bit. Jules Bit? Oo. Ayaw mo na. Jules Bit ba? Sige, ako si Bayon. Sabay na? Dili ka, Jules. Sabay ko na. G-U-L-G. Ah, Jules Bit? Jules Bit Vlog? G-U-L-G. B-E-E-T. Tagko na lang. Diyan, talagang mo mo kayo. Sana kung masul. Kaya, ano na? Asa? Vlogger to mga ka-listeners, vlogger sa Bohol. Subscribe nyo mga ka-listeners, no? Densky Vlog.
kaubag trabaho tatap na kauban sa trabaho. Ano naman po? Mapawa ka. Dibalihin. More moments later.
kalsada. Ang tindahan ninyo na. Walang light dito. Yan yung mga alas 12 buto-buto gini ba? Happy New Year mga ka-listeners. Ang oras may oras ron. Alas 11:04. Ngit-ngit ang ato ang dagway kay mga suga. Kay mga suga ba? Sayo kay na maong ba? Yan alas 12 mga ka-listeners, buto-buto gini. Pamiling simba mga ka-listeners, no? Sa sugat sa New Year, no? Unyang alas 12 ni buto-buto gini. Yan, nag-poste ni. Klaro na to ang dagway. Hindi niya pong klaro. Tugon dagwaya ni. Ako na ni putlon mga ka-listeners, no? Kay katugon ng dagway stress. Wala na i-background sa drama gyapon. Hindi lang ito i-mention ang drama kayo ko ka-edit. Advance lang ni mga ka-listeners. Yung sumpay sa intro vlog sa drama. Okay mga ka-listeners. Mga ito ka-listeners, ang itong drama, no? Hindi lang ito i-mention kayo pa ma-edit. Advance vlog mga ka-listeners. Ay, mga sige poster. Hindi maklaro itong itsura. Nabay ni comment ngano ko nung yapil ba ang vlog hindi maklaro. Pasensya no kay konti lang mahimo ni pang back up ni vlog. Thank you so much mga ka-listeners for watching ating mga ka-listeners. God bless us all. Merry Christmas, Yapon, Happy New Year.